Maayong udto mga kapaglaom. Amo mga pagabi-abi kaninyo dinhi sa programa nga maghatod sa pinakalabas nga mga kalihukan sa kapupudan sa lawak sa teritoryo sa hinuusang pwersa sa Southwestern Philippine Union Conference o Southeastern Philippine Union Mission alang sa mga pinakabago nga mga balita. Kini inyong kapaglaom, Riniel Capon. Karong May 17, tuig 2025, among ihatod diha kaninyo ang mga pinakalabas nga balita nga nagsabwag sa kamatuoran ug nagdala og dakong paglaom. Uban ang puwersa sa katawhan sa Dios kini inyong kapaglaom, Miguel Ayasha Dumancas. Kami magatutok sa matag kalihukan nga magdala kanato sa pagdayeg sa kaayos sa atong Ginoo ug maghatod kanato sa pag-ilasay ang gahom sa atong kinabuhi. Ako si Analiza La Victoria. Uguban kita sa pagsaksi sa atong kalampusan niini nga semana dinhi sa Mispa Live News and Commentary. Alang sa mga balita nga nagdala og buhing paglaom, kalipay og paglaom gidala sa Hope Channel South Philippines sa mga batang nakigbisog batok sa sakit nga leukemia. Panaghigugmaay mas gipahugtan atol sa gipahigayong renewal of vows sa SWPUC Garden Church. Mga alawitong makabayaw na patalinghugan atol sa musical concert sa Metro CDO District sa Bulwa, Cagayan de Oro. Kini ug uban pang mga balita atong natangan dinhi lang sa Mispa Live News and Commentary. Live gikan sa buhatan sa Hope Channel South Philippines. Kini ang Mispa Live News and Commentary. Alang sa pinakaunang balita nga nagdala og paghimaya sa Dios, kalipay og paglaom mao kini ang gihatag sa Hope Channel South Philippines, ilabi na ang programang Praise Experience ngadto sa mga kabatan-unang padayong nakigbisog batok sa seryosong balatian nga leukemia. Atong tan-awon kung giunsa nila paghatag og inspirasyon og paglaom sa mga gagmayng kasing-kasing nga nanginahanglan og kusog og suporta. Ani nga si kapaglaom Yup Miduri o Kishima Ektin sa balita. Ang Hope Channel South Philippines, partikular ang programang Praise Experience, may pahigayon og espesyal nga pagbisita sa Leopapo Incorporated. Usa ka panimalay sa mga batang kusganong nakigbisog batok sa sakit nga leukemia. One of the episodes for Praise Experience nga diri kinato i-held. Natandong lagi ko sa life story ni Sir Rexel. Kani man ko si Rex, kita na ko ang iyang grabe gid ang kanabang walay so ba kay kinatuban nga kasing-kasing kadako nga kasing-kasing alang niini nga mga kabataan. Salamat gyud sa Ginoo pod nga namo nagdala mo nag-share mo sa inyong mga blessings kung sa nasa inyo inyong gi-share sa mo diri. Salamat sa inyong kanunay nga pag-anhid diri sa inyong pagbisita. So in behalf of Leopapo Incorporated, salamat kay sa inyo ha pag-anhi og suporta. Ako kay namo nga kadasig tungod sa inyong gibuhat nga mga nanganta mo og mga praise song napukaw ang amo. Ang maong kasinitian, nagpahinumdom kanato nga bisan man sa kasakit o kapait sa kinabuhi, adunay paglaom nga naghulat. Paglaom nga sa puloy-anan nga giandam sa Ginoo, wala nay mga luha, kasakit o kabalaka. Kung dili, walay kinutuban nga kalipay, kauban ang atong mahigugmaong amahan. Kini si Yup Midori o Kishima Ektin alang sa Mispa Live News and Commentary. Sa kalibutan nga puno sa kasakit ug pagsulay, ilabi na sa mga kabataan nga naganto sa seryosong balatian sama sa leukemia, ang paghatod og kalipay ug paglaom usa ka dakong panalangin. Kini nagpahinumdom kanato nga bisan pa sa mga kahimtang nga lisod, ang gugma sa Ginoo magapadayon nga magadan-ag pinagi sa mga tawo nga anda mo alagad. Hinaot kita usab mahimong instrumento sa pagdasig ug paglaom alang sa uban. Daghang salamat niini nga report. Sa laing bahin, panaghigugmaay mas gipahugtan ug mas napaligon atol sa usa ka matahom nga seremonyas sa pagpasiguli sa saad, ang renewal of vows. Nga gipahigayon sa Southwestern Philippine Union Conference, Garden Church. Atong tanawon ang mga pahiyom, luha sa kalipay ug mga kasinatian sa mga magtiayon nga mibalik sa halad sa gugma. Kauban si kapaglaom Yasi Foy Padua. Kapaglaom Foy.
Usa ka marriage enrichment and reaffirmation of vows ang ipahigayon karong adlaw Petsa 3 sa Mayo 2025 dinhi sa SWPUC Garden Church. Diin kini nagdalag dakong panalangin sa matag pamilya og membro sa maong iglesia. Ano sa Diyos, mag-create siya tao, mag-gamit siya, o usa ka lalaki, o usa ka babae, na dingal lang, bana, o usa. So they are no longer two, but one. Matthew 19, verse 6. Ang maong katigumang gipasiugdahan sa Family Ministries Department sa Southwestern Philippine Union Conference Garden Church, pinangluhan ni Mrs. Amorisa Padua nga mao ang direktor sa maong departamento. 12 ka mga magtiayon ang mipartisipar sa maong programa nga adunay pila ka tuig na sa kaminyuon nga aduna nay kadugayong gikan sa 5 ka tuig nga sila Mr. and Mrs. Lumuntad ngadto sa 31 ka tuig nga kaminyuon nga sila Pastor Melner and Ma'am Paz Cagas. Kini usab gihatagan og dakong kabug-aton sa pagpalig-on sa pinaghiusa sa matag magtiayon pinaagi sa espirituhanong pagdasig, pagampo ug pagsiguli sa ilang mga saad sa kaminyuon uban sa officiating minister nga si Pastor Edwin Golfan. Oh, it's a delight to be able to join with our brethren here in the SPUC Garden Church for their very special celebration this weekend. And we are so delighted to see the brethren participating, and also we are hoping and praying that this will be an indication of a very strong church family. When the members have very strong families in their homes, then there is a very strong church family, and there is a very strong church work for that matter. Usa kini ka espesyal nga higayon diin ang mga magtiayon ni padayag pag-usab sa ilang gugma ug pagtuo sa usag-usa ubos sa panalangin sa Ginoo. Mong experience aning event is gilook forward maguna mo ni siya kay this is our first church wedding kay nag-start kami as sa mayor, and then we were planning gid nga mag-church, but then when my mom died ba before nag-give birth na ako akong anak, murag nawadan ko gana nga magpakasal sa church kay wala na siya. Thank you kayo. Salamat kayo sa mga nag-organize ani nga event. Gilauman sa mga organisador nga kini nga programa maghatag og dako nga panalangin dili lamang sa mga magtiayon kundi sa ilang pamilya, iglesia ug sa komunidad nga ilang gialagaran. Kini si Foy Padua alang sa Miss Live News and Commentaries. Ang renewal of vows sa SWPUC Garden Church nagpahinumdum nato nga ang tinuod nga panagkigugmaay kinahanglan lig-unon ug padayon nga pag-atimanon sa pagbalik sa mga saad na palig-on ang gugma ug pagkasinabtanay sa magtiayon. Daghang salamat niini nga report kapag laam Foy. Mga higala, mga alawitong makabayo sa espiritu ang nagapatingog o nagapatalinghugan sa tanang nanambong sa usa ka makapadasig nga musical concert nga gipahigayon sa Metro CDO District dito sa Bulwa, Cagayan de Oro. Atong susihon ang kalipay o inspirasyon nga ilang nakukuha pinaagi sa musika. Si Kapaglaom Chandel Hamis maghahatag sa detalye. How great thou art! Mao kini ang uluhan sa gipahigayong gospel concert sa Metro Cagayan de Oro District dinhi sa Bulwa SDA Church. Og adunay 11 ka grupo ang nagparticipate niini. Kay gimo ni is Cancer to Akos na magayong nga project sa Metro Cagayan de Oro District sa asosasyon sa sakop ni Pastor Ditsos. Unya ang usapon nga proceed sa ni para pud sa media ministry nga nasugdan na pero wala pa yung matapos. So mo na ang gihimo ni gi-organize ni nga mong konserto. Ug ang mga singers ani membro yo sa Metro Cagayan de Oro District gawas aning Maalyaw Voices nga among gi-invite. Pero ang tanan participants membro yo sa Metro Cagayan de Oro District Association. Ang
gibati nga nakafeel ko na yung concert is I'm feeling grateful, blessed, and overwhelmed. Tungod kay aside nga nakakanta ko since it's my passion, nakashare sad ko og messages through songs and I'm very grateful and happy for that. Nagmalampuson ang concert tungod sa pagtinabangay sa matag usa o kini naghatod og kalipay o kadasig sa mga nagtambong o gilauman nga mahitabo na pud kini sa sunod katuigan. Kini si Chainil Hamis alang sa Mispa Live News and Commentary. Ang mga alawitong makabayaw nga nakapatalinghugan sa musical concert nagpahinumdum kanato sa gahom sa musika sa paghatag og kalipay ug pagdasig sa espiritu. Daghang salamat kapaglaom Chainil Hamis. Anhita sa Zamboanga Peninsula Mission, nagkahiusa ang mga kabatan-unang sa usa ka makapadasig nga kasinitian sa ZPM Zone 2F Camp 2025 diin gidala sila sa Masudu.